Yes, good morning mga kabida! Welcome again sa atong 5th episode sa Season 3 Dinigyapon sa Ibida Natin Program Webinar Series. Ibida Natin means Internet-Based Intervention for the Development of Agriculture ng ATI ngayon. Balikon po sa kinika program mga gihimo online isip hulip sa atong face-to-face training sa pagkakaroon. Dito mo magtinguha sa ATI nga mapadayon ang pagtudlo sa mga nagkalain-laing mga teknolohiya sa pagpanguma diha kaninyo mga kabida. Dinhi gihapon sa ATI Caraga Office, Barangay Los Angeles, Butuan City. Ako ang inyong kabida, Ginaline R. Butante. Hello and kawai-kawai sa atong mga online viewers and participants. No, kami ng hinaot nga safety gihapon tang tanan. As usual, uban sa among Center Director Sammy Calonzo, our Acting Assistant Center Director Raclio Palur, ug uban usab sa among Information Services Section Chief Phil Victor Babanto, kami magpasalamat sa inyong makanunayong pagsunod niining atong programa matag semana. Karon adlang Biyernes sa bulan sa September 5 sa 4-2020. Yes, mga kabida, September na gyud no? Ug mao ang atong ikalima nga episode sa Season 3 sa atong Ibida Natin Program Webinar Series. Dinhi atong pag-aisgutan usab mga kabida ang atong bag-ong topiko. Mahitungod ni ining leguminous crop production for human consumption. Dinhi atong tun-an ang mga pamaagi sa pagtanom niini. Atong hinumduman mga kabida nga kaisa lamang kita mag-register o mag-fill up sa registration form sa usa ka season wherein aduna kita pito ka episode sulod niining Season 3 ug aduna usab kita makuha nga certificate gikan niining training pinaagi sa updated nga pag-check sa inyong attendance kada episode sa atong webinar ug ingon man ang paghatag usab sa starter kits. At least 5 episodes mga kabida ang inyong mapilan sa atong webinar aduna kamo chance nga makadawat sa starter kits. Karon makiguban kanato ang atong resource person nga magtuki kung unsa kining mga pamaagi sa pag-produce niining mga leguminous crops. Gikan sa Municipal Agriculture Office sa Buena Vista, Agusan del Norte, atong i-welcome ang isa sa mga agricultural technologists sa nasoy munisipyo, wailain kundi si Mr. Elmar Claros. Good morning, sir, and welcome sa atong Ibida Natin program. And sa Mabuti ko, very supportive Center Director, Sir Sammy Calonzo, ug sa atong Assistant Director, si Sir Raki Paler, kay Sir Dodoy, kay Sir Jason. Good morning, good morning, good morning. Sa kaubanan, usab na ko sa buhat sa Municipal Agriculture Office Buena Vista nga gipangunahan sa among object o pugihan ng Municipal Agriculturist na si Mrs. Jetroen Atonton uban sa tanang staff na nagapaminaw karon sa atong webinar din ko na nagsaon. Kung tuod man, happy birthday to di ay kang Clyde Iman Chavez na nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan karong adlawa. Panalim taon mong manok niya. Karon mga kabida, ako ng isutan ang pagpananom sa mga leguminous crops. Yes, Sir Elmar, sa dili pa kita mo padayo, no? Mga kabida, paliog ayaw kalimot sa pag-like sa atong Facebook page, ATI Caraga Region. So as of the moment, makita ninyo nga nakamute gihapon ang inyong mga microphone na ron dili madistorbo ang atong resource person. Alang sa inyong mga pangutana may tungod sa atong topic ko karon, palihog i-type diha sa chat box nga makita sa inyong mga screen samtang ongoing ang discussion aron matubag kini sa atong resource person unya pagkahuman sa lecture. Okay, atong hinumduman ang atong house rules. Una, kinahanglan naka-turn off ang inyong mga microphone. Ikaduha, ayaw i-click ang present or present screen button. Ugang ikatulo, dili na makasulod ang malate nga participants. Sila binakumulapas na kini sa oras alas 9:15 sa buntag. Sama sa gihapon, kami mahinaw sa inyong pagsabot mga kabida. Ug karon atong paminawan si Sir Elmer sa iyang topic ko. Go ahead, sir. So, salamat, kabida Gina. Karon mga kabida, ato nang isgutan ang pagpananom sa mga legumes o legumbre. Ang pangutana, unsa man kining tanom nga legumbre o legumes?
Unsa may ato makuha nining tanuma? Makatabang ba kini alang sa malaotayong pagpanguma? O unsa may katabang nini sa atong kinakalibot? Kini nga mga pangutana matubag yun kini samtang kita mo padagayday ngadto sa unahan. So, ang legumes o legumbre, usa kini katanom nga dunay liso nini nga nakasulod sa usa ka pad sama sa batong, munggos, soybeans ug snap beans kun sigarilyas. Ang mga gamot nini aduna siyay mga gagmay mga lignin-lignin nga gitawag og root nodules. Mao kini ang distinctive character nga atong mailhan nga kining tanoma usa day ka legumes. Diha sa mga root nodules, anaa ang rhizobia nga mao'y mudakop sa nitrogen nga anaas kawanangan ug iya kining tigumon diha sa mga nodules. Ug sa panahon nga ang kining tanom nga legumbre mamatay na ug madugta, kining tanang nitrogen nga iyang natigom i-release niya kini sa yuta ug mahimo kini niyang abono sa mga sumusunod nga mga tanom. So nakita nato diri sa hulagway ang usa ka tanom nga legumbre o legumes. Gikan sa taas kini gitawag nga inflorescence. Sunod ang iyang bulak, no, sa sura siyang bulak pari-pariho ra gid ni tanan og itsura iyang mga bulak. Ang compound leaf nga dunay tulo ka dahon sa matag ungangon niya. Ang fruit pad makita nato nga sa ilalom nini aduna ang mga liso og ang pinakailhanan niya ang kining gamot nga anaa makita nato ang mga nodules, no. Una, unsa man ang benepisyo nga makuha nato sa mga alang sa malaotayong pagpanguma? Una, kining atong legumes o legumbre nga tanom, makahatag kini og pagkaon dili lamang sa katawhan, apil na diri ang mga kini mga hayop nato. Ikaduha, ang legumes nga tanom mutabang pagpakunhod sa hugaw sa hangin nga gitawag kanang atong carbon dioxide o dinitrous monoxide nga gibugagikan sa mga sakyanan, pabrika, agricultural waste o uban pa ngadto sa kawanangan tungod iya man kining higupon isip sustansya sa nga gikinahanglan sa pagtubo. Dako usab og tabang kini nga tanom nga sa pagdakop sa mga hugaw sa hangin katong gingan lang atong carbon dioxide o mga nitrogen, no, ug nga mao kini ang isa sa mga hinungdan sa pag-init sa atong kalibutan. Ikatulo, tungod kay iyang kinaiyang paghigop sa atmospheric nitrogen kinaagi sa rhizobia, makatabang kini sa mga magumang mubalik sa pagtambok ang atong mga yuta ug moresulta kini sa malahutayong pagpanguma. Ang tanom nga legumes usab kini adunay benepisyo sa atong panglawas. Una, ang legumes dunay contents nga duha ka isoflavonoids gikan nga ginganlan nato genistein og diazin. Kini nga kuan kini nga kagi kuan ni siya kanang gi research ni siya sa duha ka mga eksperto nga si Misen, no, Misen og nga ginganlan ang ilang title sa ilang research: soy food, soybean isoflavonoids and bone health a brief review. Kini daing isoflavonoids nga genistein, mo ni siya ang responsible sa pagpugong, no, pagpugong sa mga pagtubo sa mga certain tumor sa atong mga sa atong lawas. Busa mga kabida, kinahanglan day nga mukaon taong paspas nining mong legumes. Sa laing bahin, kining laing isoflavonoids na ang diazin, makatabang para sa menstrual relief kana medyo sakit ang regla sa mga babae, osteoporosis, blood cholesterol o para sa pag-ubos sa hulga sa nagkadayang hormone related cancer nga sakit o sa sakit sa kasing-kasing. Mayong balita kini mga kabida, busa mananom na gyud kita o legumbre. Sa kagundang benepisyo ang legumbre, doon ay taas nga fiber content na magsilbing silhig sulod sa ato ang tiyan. Ang fiber dako kinig ikatabang nga mahimong dali hapsay o regula ang pagpagawa sa atong mga hugaw. Mupadaghan usab kini sa good bacteria sa atong lawas, inubanan sa pag-inom sa daghang tubig. Usab, mukontrol ni siya sa atong kagutom. Tungod kay dili, dali ta mubatig kabusog,
apan dugay ta bateon og kagutom. Magbantay usab kini siya batok sa mga sakit sama sa diverticulitis. Kining mata nga sakit gutomaw kini panahon nga ang atong hugaw sulod sa large intestine mabara tungod sa kay nalumon kini sa gitawag nga pouch diha sa atong large intestine ug mao kana nga hinungdan nga ang pagka-infection sa atong divertikula nga gitawag og diverticulitis ug mosresulta kini og operasyon kun dili magapan sa tambal. Ikaduha ang fiber mo prevent usab sa gastroesophageal reflux disease o GERD nga sumala sa unubasa usa kini ka sakit diin ang stomach acid mosaka pabalik sa esophagus din makasinati ka og heartburn sakit sa imong kutukuto kini tungod kay ang lower esophageal sphincter kanang muscle nga nagpalibot og nagdugtong sa esophagus ug sa tungol aduna na abnormality mao nga ang nga dili na mapugnan sa maong muscle ang pagbalik pagbacklow sa stomach acid mao nga ang mga kabida atong hinumduman nga ang fiber nga nasa tanom nga legumbre makabatok ni sa pagpugong ni mga sakit. Lain pang benepisyo panglawas ang legumbre naglangkob kini sa taas nga protina. Ang protina mao kini ang responsable sa pagbuhat o pag-ayo sa mga selula o mga tissue sa atong lawas. Mao ni siya ang ingon man ang nagpagbuhat sa hormone o antibodies. Ang legume susab abunda sa potassium na nagmao kini ang mutabang para sa atong mga kaunuran sa paggana. Lakip na ang mga kaunuran nga nagkontrol sa pagpitik sa atong kasing-kasing o paginhawa. Ang legumbre usab puno kini sa magnesium nga mutabang paglihok sa kaunuran o sa atong nerve functioning sa pagregulate sa blood pressure o support sa immune system. Ingon di ay nanak ka importante ang legumes mga kabida. So ikalima, ang legumes iapil kung iapil na to kini sa atong adlaw-adlaw nga pagkaon makatabang kini sa nga mutaas ang level sa atong antioxidant nga makita sa atong dugo ug mubato kini sa mga gitawag oxidative stress ug kunhuran ang takuyaw sa chronic disease sama sa sakit sa kasing-kasing type 2 diabetes ug cancer tungod kay ang legumbre makatabang sa atong mga cells pagbatok sa kadaot sa mga gitawag pre-radicals. Kini makita ninyo ni siya sa article nga nasa healthline.com. So, unsa may mga common nga mga leguminous crops no nga ana sa tong palibot. Daghan kini sila apan hisgutan lang nato ang pinaka-common ug makita lang nato sa atong lokalidad. Una kining sitaw o batong, ikaduha kining snap beans, ikatulo ang munggos, ikaapat ang soybeans, ikalima ang wing beans, no? Unahon nato ang soybeans. Ang soybeans mao kini ang gitawag sa Pilipinas nga utaw. Ang ubang Asian countries gitawag kini og wonder beans. Ang uban gitawag kini og treasure beans, no? Great treasure. Ang uban gitawag kini gift from God. Ang uban gitawag kini source of liquid gold. So, ang soybeans daghan kayo og kagamaan, no? Gawas pa pagkaon sa taog sa hayop, maproseso kini usab kini pang industriya. Sumala sa data sa Bureau of Plant Industry, year 2010, ang Pilipinas aduna lamay 1,000 ka hektarya nga gitamnan og soybeans. Kita nagsalig lamang sa importasyon diin ang atong kinahanglan nga soybeans matag tuig moabot kini sa 300,000 metric tons para kini sa domestic og industrial needs. Unsay bot pasabot ini nga ang soybean production diri sa atong Pilipinas dako pa kayo og potensyal, no? Dinhi sa Caraga makita lamang sa parte sa Surigao del Sur ang pinakadakong area nga gitamnan og soybeans. Then isa sa ilang mga market outlet dito mao ang Nestle Philippines. Ang buhatan sa agriculture Caraga nagapahigayon na sa research kabahin ning tanuma o nagauhag sa mga mag-uuma sa pagtanom niining soybeans.
tungod kay aduna kitay dakong benepisyo nga ihatag sa mga mag-uma gawas sa panglawas sa yuta aduna sab kini kita gani gapanghatag sila og listo nga igtatanom niini. Ikaduha, ang munggos ang pinakabarato nga kakuhaan natong protein sayon kay itanom dali harbison og maisad kini para sa pagpahatambok sa tunyuta pinasag pinagi sa green manuring. Ang batong usab o sitaw pinakasayon itanom daling amumahon dali pa kitang makakaon pwede ra itanom sa likod sa balay sa kilid sa kural og dali kayo ni siya hago kay dili sa bisini atakihon kayo og mga dangan. So sama ra usab kini sa snap beans, wing beans o carbanzos. Sa cultural management, una sa land preparation, kinahanglan nga atong tanan dapat maigid nga pagkaprepara. Kinahanglan nga pwede na to siyang daruhon duha nga tos katulo ka higayon nga doon ay interval nga usa ka semana. Kini aron sa pagpatay sa mga sagbot nga manubo o para mahumok ang iyang tamnanan. Sa pagtanong usab, dali ra kayo siyang itanom. Ato lang subayon kining mga planting distance requirement o mga planting method, no? Sa soybeans, pwede na to siya i-drill, pwede na to siya i-broadcast, pwede po ang munggos, so, pwede po ang mga batong, pwede na to siya ipugas sa isa. Kung gamay ra itong tamdanan, pwede na to ipugas sa masitira o pwede na to ipugas sa pistural, aron dali siya mukanat, no? Sa palibot sa itong panimalay, pwede na ito sa damdan o mga legumbre para atong panimalay, palibot, limpyo, hinlo, limpyo pang hangin niya, prisko pang tanawon, din makakuha pagkita o mga pagkaon. So, sa patubig, kinanglan nga, ang tubig po, kinanglan niya po niya, pero sa kwa na ito, bisbisan lang na ito kini, kung kinanglan nun, ilabi na kung taas kayo ang init. So ang pagsurko, himuon nato kini panahon sa ika-14 kaadlaw gikan sa pagtanom nato o sa dili pamukanat ang atong mga tanom. Ang pagbutang pod og trellis o katayan ato ni kini buhaton panahon sa ika-14 kaadlaw sa dili pamukanat ang ato ang mga tanom. So buhaton nato kini sa magamit sa mga materials nga nasa tong palibot. Then ang sa pag-abono, makita nato ni doon natay mga table diri sa nutrient requirement matag hektarya, pero kung ginagmay lang, ang kwan lang ginagmay lang pudyot-pudyot ng abono kung atong gamiton sa tong palibot. Then sa pest and disease management, inanglan nga ato po na siyang amumahon, no, sa kwan. Una, mga insekto nga moatake, ang pinaka-common gyud nga mga insekto nga moatake sa tong tanom kini mga ulod, kani mga aphids, mo ni siya pinaka-common dali ra kay ni siya nato kontrolon, pwede nato ni siyang pangpisgaon, pwede po nato gamitan og katong atong mga hinimo nga mga concoctions, pwede sad nga gamitan nato ni siya katong mga sweep net, pwede sad nga ato ni siyang kanon kanang pamoniton, no? O ang last recourse niini, pwede na ito siyang gamit ang chemicals kung makita na ito nga grabe na ang kadaot sa maong mga manunap. So, doon ay mga sugyot, no, sa pest control strategies. Number one, insect pest identification. Ilha kung unsa ang nga manunap ang atake sa imong mga tanom. Then, cultural control, katong pag protection ba ayog ibalik-balik ang tanom ang imong tanom sa usa lamang kay lugar. Then mechanical control, biological control, nya na poy kanang chemical control mo ni pinaka-epektibo, pero doon naghapon ni siya disadvantage, no, kay kung di nato ni tarungon o gamit mahimo nga makadaot kini sa to ang palibot, ilabi na nga kini atong gihisgutan karon pagkaon ni. So doon ay mga magamit o chemicals nga dili magbasa, dili matanaw kung saan ang mga chemicals yung ginagamit, so pwede na nga makadaot sa itong palibot. Ilabi na usab ka na itong mga amigo sa mga insekto nga nasa itong palibot. Ayon na mo kabalaka sa mga dangan, kay matag-usa kadangan, doon ay isa o dugdaghan pa nga mga
natural enemies nga mo atake ni ana. Ug kabahin sa sakit, kasagaring mga sakit kini ang gitawag dumping up. Gagmay pa tong sa mga tanom, makita ninyo, naka-obserba naman siguro mo ana nga makalit siya og kalaya, no? Tungod ni siya sa kaning punggos nga gitawag Rhizoctonia solani, pre-emergence pa lang, no? Mupana siya. O kiniusay, kininay mosaic virus nga sakit, doon na sa root rot. O kasagari, labi na sa soybeans nga tanom, kining rust, no? Kining rust. So, ang kining mga tanom-tanan, o kining mga sakit, doon na ni siya yung mga pamagyan sa pag-control. So, doon ay sugyot nga ang atong gamiton ng mga planting materials dapat high quality, preferably mga certified seeds. Sa atong merkado karon doon na nagpamaligya og mga certified seeds gikan sa mga buhatan na siya sa mga seed company. No? Pwede sad nga magamit tag seed treatment para sa atong mga tanom. Aw sa atong mga liso sa di pa natay tanom. Then practice recommended seed bed preparation, planting depth or seeding rate. Then practice crop rotation with non-legumes. So kana to gitamnan karon mga legumes pagkasunod ng cropping lahi na po ito itanom. Kaya katong sa gikaingon nato sa unahan na katong madugta na tong mga rhizobia, no, katong mga root nodules na naggunit sa oxygen o sa nitrogen, iyan naman tong ikatay sa yuta. So magtanom ta utro og laing tanom, mutambok na tong tanom maski og dili pa ta mag-abono. So, employ the plowing, rubari planted brace, then plant disease resistant crop varieties. So, muna yung mga kwanya. Use foliar spray only kung kinahanglan. No, muna yung atong bantayan. Atong obserbahan, atong palibot, atong mga umahan. Tanaw na to kung kinahanglan na maginta mo spray. Or ang atong pintahon niya kung angayan na bata kung unsa kadako ang atong sprayhan. Kaya basin og nagpalita og produkto nga pang-spray, mas mahal pa kaysa atong gi-sprayhan nga gamay ra man diay tong kadaot. So, malkansi gyapon ka. Minana ang pamagay ning kuno. Then observe appropriate cultural practices kanang yung mga good drainage labi na ni atong mga legumes nga dali kay ni siya mainitan o dali kay ni siya malata panahon nga walay kuno to kanang dili makagawas ng tubig. Then fertilization, nagyapon na siya. Irrigation, kanapag control sa mga sagbot. Then disease management is accomplished using the best. So, magkwanta o kanang hiniusang pamaagi kung saan na ito pag-control sa kining mga sakit. Doon natin mga concoctions, kato mga natural fermentations ng mga solution. So, mo itong gamitin pag-spray na yun, ipagamit. Dahil sa pag-harvest, kinahanglan nga itong buhaton ng pag-harvest ni ini sa sayong kabuntagon. No? Aron dili siya malaos ang itong mga kwan, labi na sa mga batong, kanang munggos. So, ang ilan na siya, sayo na itong kwanon din, magdala taong sudlanan, ayaw yun ibutang sa yuta ang imong mga hinarvest. Namay uban, mag-harvest nga, nagpuliki, nagdala, ibutang lang sa yuta, labi na way happen, murag lisod yun kaya na siya. No, labi na kipagkaon, ayaw i-allow na makontaminate ang imong mga pang-harvest. So, sa mga batong, mo interval kag duha ka adlaw tulo para harvest na pag usab. Hawiran na nimo ng batong, nituyo ko para dali sa matangtang. So, imo na siyang i-avoid ng weight loss, no, para makuhan siya, tabo na nimo siya. Then, ang mga reject, ilahi nimo, ilahi na siya pagbutang. Ayaw iipon sa katong dili mga reject. Katong mga marketable na mga kuan, mga produkto, ilahi. Ilahi itong mga damage. Ilahi itong katong di nagid masapi. No? Nya. Katong mga di na mga kuan, katong di mahal yung panangitan, ato to siyang kuan nun, ato to siyang i-preserve. Magamit dahil ng kuan, magamit dahil ng tubig sa lubi. No? I-dip ni mo ng mga batong na mo diha, then i-preserve ni mo, makaprolong na siya siyang shelf life. So, mora na siya ang atong mga pamaagi, then separate the marketable and non-marketable pods. Marketable pods are tender katong mga
makita man nimo kung unsa ang itsura sa katong pwedeng ibaligya, katong makita nimo katong mga straight, mga tag-as, mga unblemish. Then non-marketable pads are shirt, no, katong dili na katong nagluko din na to si Mayo, katong doon ay dami sa mga insekto or sa mga sakit, ay di na to i-apin. Pwede na to i-konsumuhon kung pwede pa. So, past the picking stage, but can still be utilized as vegetable. Muna siya ang mga kwan na to. So, daghan kayo ang pamagi sa mga kwan ini. Sa pag-transport na to, tinanglan niya ang atong katong mga basket niya tusod lang dapat gilaing gikwan ng tusag, yapin na to na siya o katong mga kwan dahon sa saging para dili siya dali mabunog niya tulit rin bag para pag-transport, niligid siya makuan dili siya ma-reject, no? Kaya kung pag-abot sa merkado na damage, so mahimo na siyang kwan, mahimo na siyang bubarato or halos pangayoon pagin na siya. So, muna siya ang pamagi sa soybeans. Ang pamagi nini, mag-harvest ka katong 90% sa mga iyang tanom. Medyo nag-pula, nag-chow, brown na yun. Then, ibuwa. Doon na may mga proper na mga tuwan, pamagi ang saan pag-harvest ang soybeans. No? So, ang atong rekomendasyon, ang legumbre, usa ka mahinungdan ng tanom. Gawas nga makakuha kitang daghang sustansya, kini makatabang pa sa pagpalambok, pagpatambok sa itong mga uba na muhatag kini maayong resulta. Busa mga kabida, mga legumbre, itanom na! Dahil salamat o maayong pagpananong mga kabida. O karon, ato ibalik ang kabida Gina. Yes, thank you, salamat Sir Elmer sa pag-share sa mga kahibalo. May tungkol din mga pamaagi sa pag-produce din mga leguminous crops. Huwag hinaot nga ito kining ma-sustain, pinaagi sa padayon nga mga pagtanom ni ini, aron ato kining mabida sa atong mga komunidad. Daghan kayo salamat sa mga kabida sa kanunay nga pagsunod sa atong programa. Din mao kini ang ikalimang episode sa atong webinar series season 3. Huwag karoon itong basahon ang mga pangutana nga makita nato din sa chat box. O atong siguro no, sa pinakauna nga pangutana. Huwag katong mga naguna-una pa silang pangutana, pwede ninyo isulat na, no? Ninyo ipaabot na diri sa ato ang chat box. Okay. Adin na yung pangutana from Anthony Alombro. Mabuhi ba na siya kung itanom sa kaang? Yes, Sir Elmer. Oh, salamat sa pangutana, Kabida Gina. So, kining atong mga legumes, mabuhi gyud kay ni sa kaang. Kung kanang mga buhak na lisod itanom, mabuhi manggali. Samot na ni atong legumes, na dali ra kay buhion, no? Kanang mga kaang ninyo nga bakante, tamnin na siya og legumes una, pag maka-harvest na mo, adesert ang niyong bulak. Assured yun na natambok inyong bulak kay tungod aning kininga itong mga legumes sa gikaingon ko na mupix na siya og nitrogen gikan sa hangin. Ipundo na niya dito siyang root nodules. Then katong root nodules, pag once malata na to siya, i-distribute na niya dito sa imong yuta. So katong imong kaang, mura na pong kagaabono ato. So pagtanong ni mo si imong bulak, kuwapo kayo resulta ang imong bulak. So, kabidang din na. Yes, hangkang salamat, Sir Elmer, sa imong tubag. O hopefully, Sir Anthony, imo nakuha ang tubag ni Sir Elmer na pwede gida ay kaayo siya sa kaang. O gato isunod ang pautana ni Teacher Marvin Gunya. No, murag ka ni si Teacher Marvin, taga Muntinlupa City pa ni siya, no? Murag pinakalayo si Ma'am. Ang iyang pautana, unsay best nga pamaagi sa pagbutang o abono sa leguminous plants, wing method o spray? So, atong kuhan, sa ito ang pamaagi ni ini, kung depende niya sa isang klaseng legumes, no? Pwede man kapagamit ini o kining inorganic o organic, ato siyang i-incorporate sa yuta. Kung dili pa magamit o kining mga inorganic, pwede ta mo gamit itong fertilizer, i-spray na ito na siya. Kung sa tapos, gikan sa 30 days, no, niya sunod, ika-una
kuha nga pag-harvest mo, pwede ka mo spray. Inan man sa legumes, pwede siya. Basta ang inunikapit nga mga foliar fertilizer, katong taas niya yung height, katong potassium o phosphorus na content. Yes, yes. Okay, thank you so much, Sir Elmer. And thank you, Teacher Marvin, sa imong pangutana. Pero ito, atong isunod. Okay, nasa follow-up nga question. About sa insecticides, natural jud ang aphid sa leguminous plants, especially fall sitaw. Unsay natural nga spray para dili magbalik-balik? So, yes, kabilang din na, may kayo nga pangutana. No? Kining aphids, kung imong tanaw na siya, sa, di pa naman ni makita ang dahon sa tanom, makita ni mo na doon ay aphids nungod kayo, magluko-luko na siya. Pagbalihon ni mo ni siya, tuwa dito sa ilalombe ang aphids na muyo. Ilam na sup-supon ang duga sa imong tanom. So ang imong buhaton ini kung gamay lang siya, pamislita na lang na siya, no? Kung doon na po kay mga concoctions katong Oriental Herbal Nutrient, wapo to siya isagol sa imo ang katong gibuhat na vermite. No, sa vermite usa ka kwanto siya, kato 60 ml then ang Oriental Herbal Nutrient pod 60 ml pod ihalo din mo siya sa usa ka knapsack sprayer then ang pag-spray ng ini, ayaw pag-spray das ibabaw. No? Sa ibabaw lang, apila ang ilalong. Kaya ito ang man dito nagtago ang mga aphids. Mm-hmm. Yes, thank you so much, Sir Elmer. So, mauto ma'am no, ang tubag. O, from Marie's Dancy, thank you, Sir Elmer. And thank you, ATI Caraga. Thank you, Sad Ma'am. From Maristela Galis, can we ask a copy of the presentation? Nice to have it as our guide. Yes, ma'am. Ang iyong kabalaka ng atong presentation, atong i-upload sa ato ang Facebook page. Ito ay karaga Facebook page right after sa atong webinar. Okay. From John Carl Corrales, pwede ra ba mag-spray o probiotic, sir? So, pwede kayo na siya gamiton sa to ang mga leguminous crops, kabidan din. So, may kayo na siya, wala ko na. Ang function sa probiotics, musamot o katambok ni mo ang mga tanom, then, makuan siya, mahimo siya mas resistance pa. Then, mubunga pag ina siya o maayo. Eh, kining probiotics, mga beneficial microorganisms, magyapon siya. Mahimong ligon ang imong tanom laban sa mga piste. Okay, dahan kayo salamat, sir. O, hopefully nakuha ni mo, Sir John Carl. Pwede kaayo, sir. From Victor Labastilla, nabilong ba ang kakao sa legumes? Okay. Padmanagod ang tawag sa iyong bunga. Padmanagod ka na sa kakao pad, pero actually, dili na siya legumes. Kaya kung tanaw ni mo dito sa iyong gamot, di ka kitaan na o ka ng mga root modules. So, muna siya pinaka-distinct na character sa mga leguminous plant katong doon na siya mga root modules ng mga burot-burot sa iyang ugat. No, muna siya. Pero ang kakao, pads ang iyang butanganan pero din na siya, din na siya legumes. Okay, napaypahabong Sir Elmer from Rosalinda Reyes. Is carrot a legume? So, dili siya legumes. Kuha na siya kanang root crops na siya. Vegetable na siya, pero nabutan siya sa root crops. Okay, dahan kayo salamat, no? O salamat po kayo sa inyong clarification nga, kwan, pangutana, pag-clarify. From Amelita Sivandal, sir, nagamit ko Downy Antibac, akong gispray sa talong, kay putos aphid, na putos sa aphids. Taluoy sa Ginoo na wagtang, wala ba kini side effects sa tao? Pwede ba kini sa mga tanong? Ang tanang down niya nga antibak mo, mukha mo pangkam na fabric conditioner mas siya. So, wala na siya kuhan sa, wala na sa insecticidal property nga mukha na na. So, kung iyang gi-spray, dinawa ang tanong, posible ito nga, tungos ka humo siguro, pero tigil siya, wala sa dili siya ngayon nga kuhan. Then, sa mga dili po siya ngayon nga kuhan sa tanong. Sabon lang, sabon nga, pwede na powder, pwede na perla o kana sa pwede siya. Kaya doon na siya ay insecticidal property. Mapatay sa mga insekto. Okay, dahan kayo salamat, sir.
From Edgardo Magalong, good morning, Kabida Gina. Ang akong pangutana, unsay akong buhaton nga dili makalahutay ang batong sa pagtubo. Kay daghan kayo amigas o gikaon ang punuan o udlot sa batong. Okay, unsa po na yung buhaton, sir? Unan niya buhaton, ana, patyon sa inyo ng mga amigas. Oh, patyon niya. Pwede man lang niya bubuan o kaneng ininit. Pwede sa na niya isprehan o kanang mga insecticide, no? Daghan may insecticide niya mapatay. Pwede po niya na gamitan o katong mga OHN, katong sili, no? Katong itong gitawag o pantasi, panyawan, tabako, sili. Kung doon na sila formulation na or kung interesado sila mo kwan na, ano sila sa ETI, daghan kayo technology ang ato Agricultural Training Institute sa ang pagbuhat na niya. Kay sigurado din na kung daghan ang amigas, gawas nga di mulahutay ang batong, pati ang nagtanong dito mulahutay doon niya. Kay daghan kayo paakon na siya. Mamana na, iya sang eliminate. Pwede niya eliminate ng mga amigas, iya lang kanon na ibason ang kwan, ang kanang lugar nga daghan amigas. So pag permitting basaan ng lugar nga na mga amigas, manglayas na sila. So kaya di naman favorable sa ila. Magdol kung makabante ka sa kinaiya sa amigas nga before ang rainfall, buti nga ka, mag-experience sila, makawa. Kaya mangita na sila lugar nga ilang kataguan nga di sila mabasa. So, ang yung buhaton, iyan ang basa on firme ng lugar nga gipuya sa amigas. So, manglaya sa mga amigas. So, makatanong na dahil siya. Salamat din. Okay, thank you kaayo sir. Very informative kaayo no. Mga kahibalo nga imong di-share. Okay, at sunod ang mga pangutana from Renee Chris Curilan. Sir, asa maayo i-intercrop ang legumes? So, maayo ang legumes i-intercrop dito sa mga lugar nga gitamnan o katong dili legumes. Oh. Para atong gitamnan sa mais, katong gitamnan sa kalabasa, gitamnan sa ubang mga gulayon. Aron katong mga lugara, kay nakuha naman ang mga nutrient ato, pagtanaw sa legumes, maibalik niya ang katabunok nito ng yuta. Para sa sunod niya tanom na pod, tambok na ang maong yuta nga gi-intercropan niya og legumes. Then katong gitamnan pod og legumes, tamnan na pod niya og laing mga tanom. Mata po tayo iya pulihan og mais, mga gulayon, o guban pa nga mga tanom. Aron permente ba, kanagitawag ba nga masustain niya ang iyang pagpanguma? Masustain ang katabunok sa yuta. Muna'y kuhan niya kibali ka Gina, kabidang Gina. Okay, thank you sir. Og actually, naa siya connection sa pangutana sa ni Dirk. Okay, ang pangutana ni Dirk, pwede ba sir itapad ang batong mais o kalabasa, sir? Unsa epekto, sir? Wala man, okay ra siya. So kung itapad nimo ang batong kalabasa o ang kining mais, wapo kayo na siya nga pamaagi noon. Kaya ang mais, well, nagatubo siya, then ang imong batong nagatubo. Ang mais, mahimo niya nga katayan, no? Then, ang kwan sila, wala mo na siya ay allelopathic effect. Wala, di kwan na siya mo, padayan niya po niya. Pero ang kwan mo diha, dapat mo ameliorate na ka o mga abono sa imong yuta. Kay kwan naman siya, di pa man ready ang kwan ni Kibali. So, mo kwan niya ka, mahatay niya ka pagkaon sa yuta. Dugang nga pagkaon para sa iyong mga tanong. Pero wala problema siya kung tapad niya. Okay, thank you so much, Sir Elmer. Kung nabati ni mo, Sir Dirk, walay problema kung imong itapad ang mais, batong o kalabasa. Okay, ato isunod ang pautana from Joyce Kelmer Baradillo. Sir Elmer, what is the planting distance of leguminous plants? So, nanana dito sa ato ang i-present ganina doon ay table dito sa kuan. Nakita ito nila sa presentation. So, planting distance, method of planting, then doon ay maturity dito, makita na nila dito sa kwantibang, kung nasa table sa presentation. Pwede nila i-download sa kwan, Facebook sa API. Yes, kabilang Gina. Yes, thank you sir. From Julie Gases,
Unsa pa man ang uban nga example sa leguminous plants aside sa na-introduce ganina? So, nabingitanag yun, no? May, oh, kanang mani, wa na to na mesgote, manis ang itawag o ground nuts. So, kanang cowpea, no? Kanang itawag itong patani, kanang mga beans, no? Mga white beans, kidney beans, grabing naghanag yun. Actually, doon may 20 kaklase ang legumes, no? Sa, na, kung ato na siyang tukion, pero malangan yun ta, kay grabing naghanag yun kaya na siya. Yes, kabina, ka, yes. Okay, thank you, sir. Okay, doon na pa ipangutana diri from Aurora LS20. Ang soybeans, doon na ba processing plant mo extract para sa animal feeds? Sa teko na, soybeans, doon na ba processing plant mo extract para sa animal feeds? Naana siya, kaya ka nang magbuhat ito o ka nang mga soya milk, o ka nang mga gatas, ka nang mga tofu. Kanang iyahang kuan, kanang iyahang kuan na mga byproducts, wala siya pwede na ito i-kuan himong pinstapod ka ng sagol sa itong mga bahog. So, daghan kayo na siya upan ka rin. Okay, thank you so much, Sir Elmer. So, time check na ito mga kabida, 9:43 sa buntag. Ubay-ubay pa mga pangutana din sa chat box. Okay. Atong isunod ang pautana ni Teacher Marvin Gunya. Pwede ba? Okay, connection ni sa iyahang pautana po ganino no? O, sa tubag ni Sir Elmer regarding sa sabon. Pwede ba powder na sabon, sir, i-mix sa tubig o haluan ng dinukdok na sili pang spray sa aphids? Sure ba na mawala jud ang insekto? So, pwede kayo na siya, ma'am. No? Pwede kayo na siya. Dinukdok na sila niya, nabig, gisagulan niya sabon. Kuan lang siya, ang mixture niya na usa lang kakutsarang sabon na powder. May kung sobraan po na niya, masunog na yung tanong. Then, maghalo man siya ang sili, siya po nga mag-spray, dapat doon na siya protected equipment. Magsuot siya gloves para dili siya masilihan. No? So, mawala ang panana, mawala ang mga mananapana. Eh, nasulayan ako na dito sa moang learning site sa amo opisina. Gigamitan na moong kaya. Sabon. Okay, thank you so much, Sir Elmer Claros. From Aljun Soles, what crops of legumes highly recommended na mas taas ang iyang ma-produce na nitrogen? Yes, Sir Elmer. So, halos tanan pare-pareha ra siya, no? Depende na sa imong preference kung pananglitan gusto ka o kaning munggos. Kay common na kaning munggos, nagyapon siya ay kaning nitrogen nga ma-produce. Ang uban sa mga basakan, ubang mga farmers after nila mag-harvest ilang humay, ila nang kanon, ila nang daruhon ilang basakan din sa buwagan nila o sa buwagan nila na o munggos. Then pag-abot nga mamulak na ang munggos, ila na siyang turtulon. Kaya nga pamagi mo na gitawag o green manuring. So dako kaya na siya o nitrogen content nga mahalo sa yuta na. So manay ko na barato man ang munggos, na din po kasayangan mo panana. Pero ang uban dito sa katong training na mo dito sa Luzon, ang gigamit nila para sa green manuring, kwanto siya ka ng sisbanya na sa kwan legumes. Kaya taas mo po na siya o kineng protein o kanin nitrogen. Pero ang problema, dari sa ito, wala ko kita o sisbanya dari nga kanong. No? Yes, thank you so much. Okay, thank you, Sir Elmer. Ado na pa'y pangutana dari from Dirk. From Dirk again. Pwede ba pang spray ang madre di cacao o neem extract, sir, pang gugaw sa insekto, sir? Unsa epekto, sir? Pwede kaya na siya, kabidang dyan na actually, nindot na siya nga kung mga herbs, mga herbal extract na siya. So, kanang madre di cacao, imo na siyang humol sa tubig. So, sa tulo ka adlaw. Then, katong iyahang extract, moto imuhang gamiton. Katong nymphs po, katong nitri, yung dahon o katong yung liso, imo po itong extract.
Then mo to ihalo ni mo sa pang-spray ni mo sa kuan sa kini ni ang imong mga legumes. So ang epekto niya na katong maigo niya na siya ka nang gitawag o contact action. Katong maigo niya mamatay, katong dili niya maigo, mulayas po siya kay dili sila ganaan sa siguro sa baho sa maong kuan kaning madidik kakao o kaning sanim name tree. Mm-hmm. Okay, thank you so much, sir, from Venus Gwen Pharmacy. Sir, in connection sa powder na sabon, sagunan o sili for spray, unsa kadaghanon ang ratio sa tubig? Salamat. So, kaning kuanin eh, sa usak ka kutsara nga kuan, ayaw ipausdong ang kutsara, kaning ipahapaula o kanang imos niyang ihip ba? Usak kutsara din 100 grams na macerated na sili. Ibutang na niya sa, ibutang niya muna sa sagulan niya o 16 litros na tubig. So, muna imong ispray. Pero katong di-macerate na sili, imo sa to siya na may saan diya sa strainer ng sprayer. So, dito niyo buo mo para di mo baratong mga debris sa sili dito siyang sa yahang kuhaan dito sprayer niya. So, muna siya ay ratio. 16 litros na tubig, usak ka kutsara nga sabon powder, then 100 grams nga sili. So, gwapo na na siya nga mixture. Okay, thank you so much, Sir Elmer. O murag sige yung natubag tanan no, ang mga pangtanan nga gihato diri sa chat box. Salamat usab mga kabida, labi na sa katong mga nagpadayag sa ilang mga pangutana. Og okay, so wala dai muhabol. Time check na to mga kabida, 9:48 in the morning. So alang sa kupla sa atong presentation, karong buntag ay niyo kini makuha o ma-download sa ATI Caraga Facebook page sa mga sama sa mga nag-unang mga episodes. Okay, naapay mo habol. Venus Gwen Pharmacy, sir, last na lang, if ever walay chili available, pwede ba chili powder? Thanks. Murag, sa kwan, murag di kayo niya sa epektibo na, kay dried na magod niya siya. Ang iya habang kwan, ang iyang kahalangon, mag-minus na, pwede na siya maayo ang epekto. Panglamas na lang, timpla na lang nagkuhan, magluto kag tinuwa, mga dubo, pwede na siya. Pero sa pag-spray, dili na sa mayo ito, gamiton. Okay, hopefully, nakuha ito na ito, no? Thank you, okay. Dahan kayo salamat, okay, sa mga nagpadayag sa ilhang mga minsay. Thank you, Sir Elmer. Thank you, ATI. Okay, so wala na yung mga pangutana. Og Sir Elmer, adun na ka ba last na mensahe para sa atong mga kabida? So sa akong kuan mga kabida, recommendation na to dapat mo tanom jud ta ni ining kuan kay kining mga legumes. Sayon ra gyud kay ni si tanom. Kung na kay lugar sa palibot nimo, dunay ko na imong balay. Guwapo ni si pakanat imong balay. Mahimo na siya protection sa mga abong. Muhatag ka ganyan siya o pagkaon sa imo. Sustansyang pagkaon. Pwede na niyong imoon nga alternate sa mga karne. No? Kung kayo siya, kaya taas man niya siya o protein. Muna nga, bako ganyan siya pang pambalay. Muna ikaw niya, dali rapat niya siya mahalin kung imong imaligya, kung daghanay na tanong. So, muna siya nga, kining mga legumes, importante kayo niya sa itong diet. Sa itong gisigutan ka ganina sa unahan niya, nagharapin ka ng exoflavonoids na makuha. Inaliman ka itong mga sakit na kaya dahil niyang mapugnan, no? Katulang ang mga kwan, kung bukaon, magsigil na itong kaugulay, gwapo dahil yung epekto ng mga leguminous. Ayaw mo po nga ang leguminous maka-arthritis. Kaya wala ko yung nakakita nga gani, dahil sa diet niya sa mga vegan, diet na medium. Kanang tawag na tofu, katang tinte, hindi mama, muna siya ay gikan sa soybeans na siya, nagigamit sa mga vegans, katang mga vegetarians. Bisan pa ang mga kwan gali, kanang mga
membro sa Seventh Day Adventist. Gataon sila karne, pero dili na tinuod na karne kuha na siya kanang gikan na siya sa soybean. Kanang gitawag nila o meat, kuha ba, meat replacement sa meat. Gikan na sa soybean. Gataon o protein ang mga legumes. Basta dili dito magtawala ninyo. So, meron ko, kadibang dina. Okay, thank you so much, sir. Oga, okay, at isa ha? Kaisa na lang. Okay, at kaisa na lang. Kaisa na lang. At saludin si Mr. Labas. Kaisa na lang. At saludin. Sa iyang pangutana, kabida, unsa ang the best na legume para sa bahog sa hayop, kanang paspas mo daghan? Paspas mo daghan. Pwede na siya ko. Antuna mo yung similya sa soybeans. Gwapo kaya na siya. No, taas kay protein, taas kay na sa mga vitamins and minerals. So mo na siya yung pinaka main ingredient sa itong mga bahog. Kung wala ka ng kuan na lang, ang replacement na pwede po ng munggos. Ang munggos pwede na siya i-kuan. I-apil po sa bahog sa manok. Source of protein gihapon siya. Barato gihapon ng kanya. Yes, thank you so much, Sir Elmer. No, very productive ang atong topic karon mga kabida, og I hope, or we hope no sa ATI nga inyo ka nang nakuha og dako ang naitabang diha kaninyo. So atang usab ang taunong mga episode sa atong ibida natin program webinar series season 3 karong September 11, 2020 in ato na usab nga tun-an kung unsa kining hydroponics. O kaya kalimot sa pag-like sa among FB page, ATI Caraga Region, o palihog-usab sa pag-invite sa inyong mga friends sa pag-like sa atong FB page. Dahang salamat mga kabida, mag-uban ang sab kita sa sunod gayon sa mantak na sa mga adlaw sa mga programa, uban sa Tibok Kwersa sa ATI Caraga, kini ang inyong kabida, Ginaline Arbutante Magaingon, i-share, i-apply, i-sustain. Ibida natin. God bless everyone.